Mangalimu Allah siratan wa mga manusia na madakol sa tama na madakol. Udi nadita no dun kaumpas mamagitong. Iti sabab aso manusia ada tadumian siku Allah na pitaman-tamanan ang manusia miyalapis. Miyali Allah subhanahu wa ta'ala sa suratul Nahl ayati ka sa pulawalo. A'udhu billahi minas shaitanir rajim. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Manan yan? Naubaniyo din pagitong aso mga limur ka no Allah na di niyo din maumpas mabagitong. Ibarat maurip no Allah o limo ang mga panganangkan. So limo ang mga panganangkan na di tano din kumpas sa taman din sa ipunsa pinimbubutan ro katano na taman din sa ibanto. So limo apa hingin naman